for the big fight. Inday. Tanini. ID? Why mo ID? I love you. Kumusta kayo? How are you, party people? By the way, ako din si Chin. By the way, just call me Chin. From Carpenter, Agdao, Davao City. From Carpenter, Agdao, DC. Malingaw, dyan ko ninyo idolog Inday. Yehey. Gusto mong English, eh? Pag malingaw ka, kung saan ka? Yeah. Hinaya giding tawahan na giding. Ano naman kayo? Sayang na yung eskwelahan ni mo. Kaya kung may gasto yung mamagpapalan, hindi ka kabalo? Ay. Tungod sa kapait sa Pinas. Because it's very like palaya in the Philippines. Pait kayo. Pait. Nag-abroad ko sa Malaysia. Yes, I'm going to Malaysia. Dito na ko na ila-ila. Ako sa ka-Chinese businessman. And until I found one Chinese businessman. Na si Tabi Lee. Name is Tabi Lee. Hiyong kayo ang iyang mata. Very twinkling eyes. Na sobrahan rapod ka chinito. It's over small. Halos di na makita ang iyang kalimutaw sa iyang pagkachinito. It looks like color blind. It's like a blind massage. Sa tanaw na ako, swertihon ako kay Tabi Lee. I see. Tabi Lee. So, I see Tabi Lee. Ano, sa kong tanaw, sa man na siya, sa man na I see. oh. Ay, lagi pag binugo kayor. Ano sa mga kayor? Ginahan ko kay Tabi Lee tungkol kay buutan, kaayo siya. I like Tabi Lee. He's very gentleman, very gorgeous, and very adorable. Tugulan ako damaha, ngay akong hanyagan og kasal. And I don't expect approach me and getting married. You know? You understand me? Apan dito rin nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life.
ko diri likod. Uy, tabili. Tab ka na. Wa ko nag-expect kay ani. Well, saan siya nga? Chung Choy La Restaurant. Ano sabi niya siya? Uy, wala mo niya siya napakag lampinig. Ano niya siya? Makutaan ako ni are you Mongoloid? It's like Mongoloid. Mahal ko, dalat ka diri restaurant kay gusto ti ka nakusulti sa imo. O sabay mong isulti na ako, tabili. Pero una tama istorya lami kayo lumi diri. Bitaw, o saan lumiyo diri, dagko manik. Dagko niya niniwa, libo ko ganit. Tanawa ila lumi diri, lami kayo, dagko kayo mura pisi. Pag di sa tatak ani, oy. Delicioso. Tabili ka nang mauwaw magbuntaan ni uy niya. Mahalon magukay ng imong restaurant nga gidad anak ko, nag-exclusive pag yun mo, kita ra lagi. Siyempre gusto na ako, nakatay privacy, dili ko gusto na dagang tao diri. Gusto na ko, mo, ikaw, ako, magkasalo. Gabi po ka, wala na sila yung mga plato diri, isa rin ka mong plato ang ilahan niya diri di ay. Walang mingon ka nga magsalot na, lain ka magsaloy. Gusto ko pakasal ko nibo. Kita duha pakasal ta. Daoy. Dalon ta ka to Malaysia, balik ta Malaysia dito ta. Pakasal ta diri Pinas, dalon ta ka balik to Malaysia. Diri ta ko dito sa China. Wala ako bisis dito. Ako bisis to dito. Malaysia. Sige, pero ako sa una-una ang tabili, ha? Mr. Tabili? Ana diamond ring, mahalon kayo na. Oh, sure. Kasama daw pakasal. Sa labing dali panahon, pakasal ta na yun, ha? Gusto na ako Gusto ka, makasal tayo. insik ka o kuwang ka? Insik ko. Na, ako mama araba. Ako papa insik. Half human, half camel. Mao ka na tatay Ako lang Solomon. hinabot na nahimamat ng ibang lalaki. Magpakasal na doon ka. Hindi magod tayo Solomon, ganahan maguguniya tay, utan kaayo. Masibayaw niya, binuangan na ka. Bitaw. Bisig, palo lang ka natin, kanang, palmas-tamasan na ka, maalan ka na niya, masig magkailan si kinsa ko. Kadawa na yung mga uyuan ko, musugot na. Kamu mga tol, musugot mo tol? Ako, tan-an ako. Ako sa nang sabayan dire. Pero nabalaan na to. Tinood ba yun ang gayon niya nga? Milngi, kuyaw kayo nang kayatuhan na. Butan ba yun nang Ang sakto na, gusto na ko na may mamatamang inchika na. Kanaw na to kay kung binuangan ka niya. Kanang inchikoy na napako na ko na ako pulaan ko. Tukluan, mangguko. Nausa na kadong, nausa. Podong. Nisaka na sa nang imong hypertension, Sinja na mo may taas kay kung cholesterol ba Pagani. Sige na magkaog itos po kagod. Nalimutan lagi kayo na si Kwan, si Tabili. Sigurado halado na ha. Kay di ko gusto nga chin na ikaw pasakitan. Kay basin unyang parehas na ito nga panahon ng Haring Solomon. Gadaghan kay sa babae. Mabitang ipangandan kong Solomon. Gadaghan po kong babae kanya. Alalo na lang ako diri tay. Alalo na lang ako diri si Kwan Tabili, ha? Natol ako yun ko natol. Dagan yung kay babae sa unatol. ano na dire? Kay babae sa buntag. Buntog. Gabi tol. Sakto nung kay natol. Ikaw, maguwag na ba ka po doon? Basig mawit-mawit po ka. Maguwag na ba niya itong kaliwat? Niya ikaw na ba yun? Mulumpat na ba na imong kumingking mo sa itong bahal? Tol, ayo tol. Ay napastoyeks. Laki kayo ni tol. Ako di ka si Podong. Laki yun nun kini. Ang gusto, laki ang gusto ane. Ayaw nga na yun. Grabe lagi kayo Tol, lagi. ayaw nga na tol. Habi na mga mista ko dito tol. May mista ta? Mista. Ang gusto na ko, Chin. Dalhan ang lakihan na din eh.
Kaya gusto na ko na may lailak. Sabot ka? Okay. Okay, dala. Ito lagi na ako lagi. Kasama ka. I-text na ko to, Bi. Wala pa ko. Hoy, come on, sige naman maglala niya. Pagkita din ni Bayhana, sinusa dyan kaya. Bisag nga kung mga utol na nga kung kaupanong inom, sinusa dyan punta. Bayaw, ay si Karinga na bayaw. Salamat ka nga ikaw gipakaslan na kong utol. Tagang ganiguyab sa nanay, uyab sa buntag, paniunto, panihapon. Sige balik-balik ka na daw. Sige ka, balik-balik, ganun mong kamigin, gani. Ganun kamigin, be. Pinabalik ko nga. Ingon naman ko nga na, katibawasan po, sa Thailand, nag-explain. Ay, tanawag, balik-balik, di mo. Mga sa utol na uyab sa buntag, pamahaw, paniunto, panihapon. Ako mong gigil, katibawasan po, sa Thailand, nag-explain. Ay na mo siglalis. Mga tol, relax mo tol. Ang kaiba sinudyan mo na. Awal man mo diha, tay. Abaw gani, naglalis sa malinoon mo. Dalhanagi mo laki din kaya gusto na mo na maila-ilax. Unyang hapon, tay, dalon ako dire, ha? Ay, kadala na dire, kay atuan ang himbisan. Kipasuwa na himbis. Suka gini mo, maoy. Mahinig kay kung di pa ko isog, hagpera ko namatay, ano mo kamahan? Pagsungon kayo! Matay! May kinanag ka. Ay mga tol, labot na si Kwan. Eh, kinsa Labot man na na. si Chen. Kinsa man na? Isa na bisita ni Machin. Mayo hapon. Kaya ba na akong pizza corner? Ay, Pasod na dire, kaya ito na bigwasan. Ay, baba! Nalasan ko! Huwag sige na pagpagkuhan! Papuya man na bisita! Astilan, sa chocolate ha. Ito lang ilan na may anak! Maugad. Maramag nauwaw ka nga buslot ng atop sa tumbalay ni para magundi. Mayo adlaw inyo, ako tabili. Ako gusto pakasal anak ninyo. Choy! Sik, di ba ko sik? Dede ba? Kailan ka kinsa ko? Sik! Ako wala ko kahilan nimo, basta ako tanaw nimo pobre na ka. Pobre! Kaya kung pinamuna ko dato kayo ni. Oh, yes is my name. No impossible. Gusto ka niya akong pizza corner? Ambi na imo pizza corno. Sa ano ni? Ambi na. Ah! Oh, palito ko na oh. 100 $1,000. Magkasinabot eh. Ako din siya kung kayo na ni tawana, presko kayo. Chin, kanay mong kuhan banahon ng Chin. Presko kayo, Chin. Ay, pasag din na lang ko nalibutan man na kayo si Kuan, si Tabili. Oh, ako gentleman. Butad ko laki. O gusto nimo presko, o palit dito presko. Ista o. Dara si Kubil, uli lang. Kabyo, imo. Ha, mama. Pastilan. Pakasal na nain mo. Ako, kabalo magyud ko nga ganing ako ang garote diri dugay na kani kong daladala. Ah, dali lang na. Garuti, palitod ko na o. Ara o. Dispilay mo garuti. Chen, saan ba dugayan niyo, Chen? Magpakasal na mo, mapaschedule na mo. Ay ka ba? Ipatsagaan lang ganin mo, ulo ibinin mo sa inyong utol. Okay! Mga dapat kwarta rin magsuon, oy! Pero ayaw ko ang datol kay butan man na ganito ang datol. Bagol. Papadako ni Mayle Chen ang imong panahon nun. Tay, ilahag mayo, tay. Buta lagi Ako ang kami. amahan, ako ang amahan, Dok. Ako ang amahan. Solomon is my name. Ako yung sauna, pamapalip to pinapon. Namay ko na, tol. Balik-balik ko na. Balik-balik ko na, tol. Sige, paghambog! Pero magkasagbahay ka namin yun, ta! Buingon ko nga nagbahay ko, masuko na yun ka. Muna din na ko buingon. Wala na problema. Hawa na mo diri inyo balay. Siya, Ocha! Awa, pinamadre! May bawaon mo na yung mundo diri. Tabili! Ako dili gusto matanaw na publikay mo. Ato ta puyo dito sa mansyon.
palitan na tamo mansion. Nana dito inyo balay bago dako kayo. Mao ba? Okay ba ni kayo? Tay ginagana ka tayo okay kayo? Sugod na di atol kay kapoy na kay sing tap pa niya tong O Andre. sa pagpagtuon ninyo sa kuha, madala ko Tap dire sa stila ni mo. Madala ko ng iyang istorya ng una na. Kaya ko pa kada tulo sa ulan ba kay mo na kong salon ng tulod ba? Hoy, sa pagdusa na utang kwarta. Hoy, nabili. Dili ba yung unana, no? Mama, ayaw suko tabili kay ako hatag ko imo o sakyanan bago na imo sakyanan o susi imo na. Tabili, you're so beautiful. Dili mo, sus, pre. Dili mo, kansan. May bigay naman dahil gapon ka. Hala, Good, dili, biya na ni. dili na ko ni baligya nga kong anak ka. Gipagga ko ni prinsesa na ko ni. Dili na ko ni baligya ni ba? Kasabot ka! My word! Okay, dili wala kong kapalit inyo anak, mahal ako inyo anak nga Ay. si Chin. Kalma lang tay, kalma lang. Nisiga na na yung mga mata Ito tay. siguro nito hana madalatan sa iyo kwarta. Nakain na naman siya kung ang kwarta diyan. Tabili para mauli na lang ang tatay. Ako tay, ako buutan ko tao tay, gusto ko pakasal anak ni mo Chin. Igugma ko may imo anak tay. Oya, kadili ba magkuha niya ganun ng anak? Sa ko, naong kwarta. Tay ha, susi Montero tay. Ay, na-process na ako ang inyong mga clearance. Pagkasala kay pare na ko ng kapitan diya. Tay, gusto ko taga tayo. Ayaw kago sa simbahan. Kung pare na ko ng mga kaabag na nakimamigong pare. Tumatik na. Wala nang seminar, maiplikan na. Dito na mapakasal. Tay, yan gusto ka tay. Oh, authenticated na in his birth certificate. Sus, otro mo niya, diya lang. Ano na tuway mo sa kaya ni? Pamahal pa nito pa ni hapon, kamuntiro ko. Balik, magaling mo uyab tol, taon na naman tol. Balik, nedotok sa kinan, bahala ba titag na? Karilit, makambigo na nga si John Lloyd. O sa pagawat, magpakasal na mo. Tabili, magpakasal na ta. Oo, ako gusto na pakasal imo, mahal ayo tika. I love you so much. I love you todo. Ay, thank you kasi inyong kanan. Thank you, salamat sa inyo pa. Ito din sa Marco Sando Hotel. Ay, kung kayo mo alam namin yun. Ako alam yan. Naging sa Marcosando ba? Sabi ko ni Marcosando nga hotel sa. Sus, karon pa rin mo kasalod din sa hotel na ni. karon Yung pa mga kita. ignorante mo. Ako kabalik-balik ko rin sa una. Kailangan ka rumboy mangga. Mau gano, nagrumboy bago ko rin sa una. Mga makanik mo. Hindi ko balik lang short pa rin. Hindi ko balik sila si Bipo rin. Umnawa na yun, oy! Ay, sabon niya! Tol, hindi nagsabon, tol! Hoy, ganun daligo. Magkani aquarium mo na. Darin ba'y pinanhadya o kay nag... Dalo na ako ang inyo anak sa Malaysia dito may puyo. Kay tuwa dito, ako business. Baligya ko dito pamuto. Na ako dito Piccolo, Goodbye Earth, Bin Laden. Wala kay goodbye finger dito. Amo, mao na may Goodbye hand, goodbye hand. Kumabutan ka, goodbye hand. Goodbye kamot. paminaw na ako diri ngayon ani na sa Malaysia na yung hotel. Naku kay, maliwalas. Ang hangin. Bugda. Nag-text. Asan ba akong cellphone, ha? Yaman na yung cellphone di ay.
cellphone mo din ni tabili. Pasahon ako, bi. Hi, honey. I love you more. Thank you last night. Sa kini. When na mag-ipon, honey. Utsa! Ipon ni ay mo! Napag-text. Asa ako cellphone, di na ako makita ako cellphone. Ako pangita sa kera, wala dito ako cellphone. Nadari mo cellphone, oh. Kinsa man eh. Ikaw hilabot ka ako cellphone, ha? Dili ko gusto, ikaw hilabot ako cellphone. Gusto ka away, hilabot ako cellphone. Kinsa man ni siya. Wala ka Ipon na din labot. mo, ani? Ikaw, asawa lati ka, diri ka, balay. Kara siya, ako ana didang. Wala kay labot. Ako kwarta gasto imo. Pamilya nimo pobre ayo. Tanan hatag ako sa inyo dito. Nabili. O sige. O ina naman lang, mubalik ko sa kong ex. Mubalik ko to sa kong ex. Tabla na tani. Nalapit ka kay Didang Bitaw. Sige, mo to Mao sa na kong ex. gusto, ha? Ayaw iana tabili lagot ingunana. Kay, tabili. Pamili dili ana laki ha. Suko, Kada taon pamili. man ang alam kay Lai Didang. Hindi ko ka sa Ako kong ex. gasto imo. Dili ka. Dili pala ko itong tabili. Dragon gawas. Dragon gawas. Ayaw, masakit kayo tabili. Tabili libog. Libog tabili. Ijay ko istarsan. Alibog na tabili. Pero ikaw, Puro kasi Tarzan tabili. Tabili, ayaw. pero dili. Kung ako, Didang, wala ka labot. Ako kwarta, ako gasto. Ay, ko sakit kayo. Ayaw ko rin ako ulit. Dili ka. Abira imo buhok. Upawan di ka. Dili ko gusto. May labot ka, bumalik ka sa imong ex, ha? Nawata gini. Tabili, tama na, tabili. Huli na lang ko sa buha mo, balik ko sa kong ex. Dili ka lang. Dili ka pwede gawas balay. Kulog ka diri. Grounded ka. Dili ka pwede gawas. Ayaw Sabot ko, ka. ayaw Dili na ka. Ayaw. Sibat ko din sa sakit na kayo na bali na kagumbagang sa tumang. Muli sibat ko din sakit. Ano ko kapapagi ko eh. Di na ko kaya niyang ginabuhan sa kuha. Di na ko di kaya. Tabili. Dili man kain adis sa una tabili. Katambubukag na lang akong taka. Muli na lang ako sa Pilipinas. Musakay ko rin kumbit pa daw sa Buanga. Ako makaya. Dili na ako makaya kasakit sa mga ginawa tabili. Nagmahay ko dulanday. Ganun nagpakasal pa ko kay Tabili. Sakit kaayo. Ako nagdahom nga, mangulata man eh siya. Sagot siya, magdidang
siya pero ako di ko pwede. Wala ko kakaya siyang gibuhat ka na ako. Walang niuli ko sa Pilipinas. Apan wala pa ko nang pakita sa akong pamilya. Kaya di ko gusto nga mabalaka kaay sila. Kasi nagkabalo nga, niuli na daig ko. Nag-boarding house na lang ko. Ilang nahibawaan nga tuwa pa ko dito sa Malaysia, kauban si Tabili. Hindi na ba kaya, sakit kayo. Wala nga, ilinita ng higayon swerte ka kung maminyo ka, foreigner. Dapat mo sang kilatison para dili ka magmahay. Kaya wala pagmahay nga nag-una. Dagan kay salamat. More power to your program. Kabalo ko nga kung maminaw ko. Sa gapdod karon maghilak jud ko. Magkatawa. Naaning-aning naman siguro ko ani. Ito din hinalang. Inusuat magtatampo. Chin-chin su. Suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan ugway klaro. Alang kaninyo among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. How to bring friends together via physics. First, calculate the mass of each person. Verify distance to travel. Factor in the surface friction, because if there's something you don't want among friends, it's friction. There's no science to friends bonding. Have the new McDonald's Happy Bundle. 4 burgers, 4 medium fries, and 4 regular drinks. New McDonald's Happy Bundle. It's all good for 4. McDonald's Happy Bundle. Pagkaon para sa upat sa 495 pesos lang. Available ang pinaagi sa McDelivery. Dial 228-6236 karon. Pwede pa autograph? Di ba nasa billboard ka? Ay, hindi po. Next! Artistahin ang haba! Haba! Haba naman ang hair! Get beautiful, healthy hair 8 times over thanks to new Pantene 8 Sachet. Kaya nito ang 8 liguan. That's 8 days of unbeatable damage protection for only 15 pesos. Damage due to split ends. SRP of 15 pesos. New Pantene 8 Sachet. Get 8 washes for only 15 pesos. With the new Pantene 8 Sachet, 15 pesos SRP. Tungod sa dako ug kadaghanon sa pamilya ni Mrs. T, tungog kayo sa tibuok barangay ang inang pagadto sa Sari-Sari Store. Ug tungod dagko sila tanan, ang ilang gipalit dako sa Nagsaling! Papalit og pinakadakong kaldereta mix! Pinakadakong bulag! Ug karang 5 pesos na joy sa Shine! Mrs. T, kining pinakadakong dishwashing paste ang imong kinahanglan. Mutugay kini sa usa ka dakong pamilya sama ninyo. Mas gusto na ko 5 pesos na joy! Nahimo mo sa litro sa tubig para sa dakong pamilya na ako! Muabot og sa kasimana, mao nga nagawas nga nagkino! Pa, mas dakong suliti ay ang 5 pesos na joy. Makareserva sa dugusa para na ako. sa dakong pamilya, dako ang matabang sa Joy. 5 pesos, maubot og usa ka semana. Aduna na po 10 pesos na madugay og 2 ka semana. 5 pesos, 10 pesos are the suggested retail prices. Joy promotes good hygiene if diluting. Prepare Joy dishwash solution using clean and boiled water. Dilution in every wash occasion is recommended. Nagbonus si Dai, 3-in-1
piso lang. Kay linisan mo ng labatan nitay. 5 pisong bonus lang naman. Diyos ko tayo, kahit di ka mag-bleach, kahit di ka mag-falcon, mamula ang bonus, marami pang nalalabahan. Mag-bonus na tayo, mag-bonus na tayo. 3 in 1, 3 in 1, murang-mura lang. 65 grams, 5 pesos SRP, based on technical data. Bonux. Sa Bonux 3-in-1. Daming lamang. Si Kim, rumaramba. Smooth ang hair. Pangalawang araw na yan, nagpa-hot oil ulit. Ang mahal. Baka may salon sila. Or boyfriend niya, hairstylist. Hi, Kim! Girls, Rejoice Conditioner lang yan. Dahil ang new conditioner from Rejoice Rich, may 50% hot oil essence. Get smoother hair for up to 48 hours. Friend, rampa ready ka today Thanks to your hairstylist ba yan? Hindi, no? Goodbye, Manay Bobby. Hello, Rejoice Conditioner. Salon Light Smooth. Up to 48 hours smooth with Rejoice Rich shampoo, conditioner, and straightening treatment system versus salon treatment conditioning shampoo and non-conditioning shampoo. Wow, smooth ng hair with this morning. But will your conditioner last 24 hours? My hair is so smooth. Till noon? Till afternoon?